So kay human naman taog paniod to, kuha na puntaan kung unsay atong sunod nga buhaton. Magtanom ko karon sa kalubasa, dadto ra nako itanom sa akong gitanuman sa upo. Ako na lang to hawanan dadto kay may dadto itanom kay naanay katayan sa kalabasa daw, nakakatay na po dadto ang kalabasa ang akong gitanom nga duha ka punuan. So dadto ra nako itanom ang kalabasa nga bag-ong pinadala ni Ma'am Pinay Beauty. Ma'am Pinay Beauty, daghang kayong salamat sa imong gipadala nga mga seedlings sa amo Biapilan pa nimog sprayer. Salamat gud kaayo, ma'am. Ug akong pa sa Ginoo, ma'am, nga hatagan kag daghan pang grasya nga moabot sa imuha, ug hatagan kag kabaskog sa lawas kanunay, ipalayo sa mga sakit, ug panalanginan ka kanunay sa imong pagabuhaton matag adlaw, ma'am, uban sa imuhang pamilya. So ang atong buhaton ngayon, magkuan pa maglungag tas kamuti kay naamang koy dala nga sabaw sa humba. So mas maayo gid nga maglungag ta sa kamote. Tapos diya sila ni Riri dinhi og si Didi Mix Vlog nagmaritis-maritis. Oh. Iba na ngayon guys kay hindi na babae ang maritis, lalaki na. O nagmaritis sila lang dalawa dito ha. Nandun kami sa labas. O ano kayang pinag-usapan nila, kung anong pinag-usapan nila sa kanila na yon. So diara akong kamote nga akong aglong-agon. Dito na gawas lang. Sa gawas na lagi, kay wala ka. Di lagi ko paminaw ninyo diha. Istorya lang mo. Maritis lang mo diha. So, di ay kamote na ato ning hugasan kay para atong malungag. Tapos si Manang. Hello guys. Ligid-ligid sila. Dami kay higdaan danha kay hangin, bugnaw. Unya, ang maglungag sa kamote, kinsa may maglungag sa kamote? Oh, di ay ilang gibuhat. Unsa man kuno na Swimming pool. Swimming pool. Ay, kulba ba swimming pool ni Koreana? Ang swimming pool. Sure ka nga swimming pool na? Oo. Ha? Oh, naghimo sila swimming pool. Butang. Di ara ang kamote, kinsa may maghugas dani, si Janjar o si So ilan ang gihugasan ang kamote, kaduhaon nila na paghugas kay pita bang kaayo kay uwana man. Na ilan na nang gihugasan. Si Iglot po naghugas sa kaldero. Nakasalang na ang kamote. Gani. Si Momon ang magtisok sa kuan. So diri na mo itanom sila ni Momon ginakaapas man diri, so siya akong ipatisok o naradong. Tagduha ra ka buok. Tagduha ra ka buok ita kuan. Dayon di ay kalabasa, namuwak na ang kalabasa. Oh. Ayaw din. Sige. Tarsan ta dito. Problema na itong bubuan sa taas. Lakag dito. Wala na, ipawang na muna daw kayo. Puhag na ni Momon. Na may tamubuan na pero puhag na ni Momon. Puhag na guys. Diba ma, agmamulak ang kamuti na ay unag. Pangamuti da say. Nawa kapit ng uliran. Ano ko na siya nagkuno ko na dito sa taas? Oo. Likot na eh. Likot ko na dito sa taas. Sinakuya nila Mara. Apel pa dito rin ang ilagyan na rin, no? Kaya nakpatag. Uy, amok da. Gaya migtanong sa utan. Kaya migtanong sa gulay. Ambot ka, kinsa? Paduyan ba? Pa-video ni Manang.
May pa. Pagkuhan din ka oh. Kita ra bitaw din niya. Basa-basa ko ito. Naman na ugtanon ni Raymond ang kalabasa. Luto na ang kamote, so gihukad na ni Manang. Ato na nang kay nagbambam na ta, nagbambam sad ta. Naman na ugtanom sa kuan kalabasa. Aga pa tanilin. Pangal pura po. Eh, ikon dyan kay, ay, paipakon sa, dili, isang yaw. Eh, ano, babatan nila, para ba niya bagutan? Mikos-mikos. Di ana mga unta ninyo sa kamote, sausaw sa sabaw sa humba. Di nagaw na kamote gaw. Na Kani isa gas dagat din. Ibang din na lang ito tas dagat. ansa. Imagine siya, Carol. Sarap ang ginamos. May nakagan Kim. Ano mo tanda, ano, kawitan. tapos ang uban nagkaog kamote, ang uban kaog butong. Unsa man me? Si Didi Mix Vlog, sa hindi pa nakasubscribe sa kanyang YouTube channel, baka naman mapasok ninyo ang kanyang channel. Tara. Panipis sa tanong do. Kamuti ba? Ay react. Ay hangad ka dayon. Mga unta ninyo, lahat-lahat dyan. Ate from California, di apay sabaw sa humba. Unang subo para sa inyong lahat, guys. Oh, damay-damay na niya. Giparong niya dito pag nun ibenta nga kulit namin. Hindi balay mo dito sa humba. Parang gusto ni mama. Parong niya pag yun nga. Singitan man ibenta nga kulit namin. Amo to sa kabuhot dami yung Makaila sa Valentines. Tapal ko na. Mga bukid, yung makaila sa Valentines. Kuya Kinkin. Pag dilo na dugan na din nakipuan na, gay pa na. Ang Valentines? kauntang kamote. Baya ko sa kaguhot ko. Hoy, kuya, katong Valentines ba kato ilupay pangatur sampo. Dobe na kayo. Yung nga katong ko. Bebe, agtukloro ka man. sa katol-katol. Nangaunta ha. Katol raman. Katol. Ay, abla sa unod. Ano sa bawo? Sauna man good guys, sa wapay. Sa kuam. Di ako na pa. Malibang sa sagbutan, mangilo rin sa durang-durang Valentines. Durang-durang ma. Muning giingon ni Abril nga nakarelate sa katol-katol. Ay ang Valentines imong ilo dapaw man, katol-katol gina. Pwede ako nakarelate na raw mga bike. Ah, si mama. Dili ko kaon man mo. Ang bimili. Ala biling. Bando na gahe, galing nga. Daw. Hindi mo tinidormi de. Labi na sa Ay, lama nila mo tayo yung orange. Kabantay ka na sa kita kagtiyan. Ay, gulit tayo na yan. Ugan, nani color gido. yan nun sa magasay. Dah, lingaw kay siya ba? Bantay kaya ha. Ay, hindi kay sugdan na niya. Dili, hindi makasugod ah. Dili, butang. Natanga og malot di ba makaingat tinod di ba? May mag agakuan man mo nga may magda inyong nakita. Uwa ko maningil makita. Kabalagan, tara ni kamuting ha. Anong ba mo makita? Kamuti nga dalag.
Oh, magani. Ugma pa na magkita say. Bawal lagi dua. Kay kabugto. Ana bugto very hapit ganin lang sa kay sinani utik. Di lagi na bugto. Naman yung layo. Ay, nabugto kami dua pa jungjong anak. Pero pwede na yun. Hipos na kay biyahe na ta. Naman yung siminto yan. Uy, na puro may kamutan ng kuhan. Balik mo dito sa unay? Kaya mag-upload pa man ko. Manguli na sila guys. Tapos dito na sila mangagi kay iyang tricab ni Didi Mix Vlog to ara dito sa Karsada Gibilin. So dire ra may mag-agi. Kay mag Oh, Pangas mi mapag ko ng speaker. dian na sila ni Kuan, sila ni Papa ug ni Jinjin ug ni Undoy. Leblis. Okay. Di, kaysa ni Mama Liling di. Uy, asa kagikan? Dia biaya man ka ah. Aman kagikan? Karon pa man kami uli. Hingga Japan sektor. Laag na siya sa uhol. Hingga Japan sektor. Asa kagikan? Sakto gigimingan nga kita jis ka kulit. Ilo ujo. Pizza Jess. Oh, nana si Undoy. Uli na siya Pizza Jess. Oh. Ami. Uli siya Pizza Jess. Allah. Pizza jis. Dat. Pizza jis gide sindi na dali. Pizza Jess kecek uli. Sukaha. Kinsa. Suka ka do? Bibi, isos ginoko. Muya na dito. Nagdunghoy. Diyan na sila guys. Nagkom balo di ba? Mingaw na naman kayo si Mama. Truck ang suka. Si truck ang suka nga ano magsakaya man mo truck aham mo nagpaingon dai. O kung isag sa banki. Atake sa akong ulcer niya. Okay. Kaya nagbarko. Okay. So, kasugod ah. Susog ibot? Wala mo diya. May bawd. Iyan Sa dito pa sa parking area, hello, kaya gilang kundat. Pasagdan ako katulog. Basta baby nagkundata. Sila tulog. Pasagdan. Pasagdan na, kaya magkatulog niya sa barko. Jesus, pag inundo na din, nagsukaha dito. Budot. Buto sa pahan pa. Ay, iyo man si Jinjin sa dog nga. Ayaw ka maguli kung dirnis kay nasa silang dyan pagkasabado pagkabutot buntag. Hindi na. Nakit sa maling nongan. Bliss. Luya si Dudut. Bliss ba? Kaya nga. Ano si Iboy yun? Bliss. Iboy, nag-shout Hoy! si Iboy pag diatas. Ay di ko ligi. Dut! Bing. Bliss ni Mama. Linin. Eh, paano? Ay, kalamay. Latiro. Wa man may kapili sa ubi. Lagi ata. So na ah. Ngala, pasalubong. Apli. Madalan din sini. Ryan. Yes, so uta man mo. Isulog ni Ryan dan. Mo pang ipakabot na ng gabi eh. Tay ay kawan kalipin. Ay dala nga mo pa magagi. Kuan. Ingon na siya. Igulay na ko niya dadon niya. Mayon man si bibi nga suota ra daan kaya dadon. Ayun siya nga katong isa. Idala ni mo na kayo sa tubig na. Aki sige bukan na. Di siya dot. Nag-diaper mo na si Dudut. Agay! Kasi, Tama yung katulog. nagbukas si Koreano siya ng regalo. Ay, pasalubong. Ito na, pasalubong ni Mukor. Ah, sapatos.
Lulo naman na dito pirmi. Bingo man si Tinida. Bingo man si Tinida. Wali na ako. Wali. Wow! Wali na ka. Hindi mo sigo ko. Kaya laba sa dito sa ilan. Gimingaw ka na ko? Ha? Naro? Gimingaw sa kanya mo. Uli ko na siya pizza G's. Ali na anday. Pizza G's naman. Mingaw ka pa pariri wala? Mingaw ka pa pariri? Oo, agoy. Lablaban yan ni Papa. Isa ni papariri na yun. Love you, love you. Love you, man may dani ako litaw. Da. Love you, love you. Dako na ihalas dani. De, agagyata ng pagkitayaan mo. Di mo si mo Jolin ha. Kailangan mo na ting Jolin di. Ay, ay, kakita man. Pawang. Nag-uwan man. Magani dong kaabot na ka dong. Basa ang takauwan nak. Nak basa ang takauwan nak. Barko ra ka tulog na. Wow. Unsa na ah? Balik klase ah. Ayaw na lagti na. Ayaw na. Sakto na. Bye, Ryan. Mahulog balik. Mahulog tuwan ka. Aga. Sik. Di ba nga ako kaunaan? Nga. Pero ay sige na. Sabi Marco ay siguro upuan panahon nga maulog. Ang hunahuna na ni. Naigigig ka buhigap. Sayro ang ikan pa dito sa agna. Nahadlok to siya. Ay muwa pa siguro to siya kasukad ka sa kayo no. Dili gi plitian na kuno to sila gikas talibon. Nga igsuon niya. Dad. Agbalik man. Dad. Dad. Ki laking body di ako. Dad. Wow. Insan na unsa na ito. Uy, kabuhi di mo siya sakay. Bigi pasagdan niya. Dad. Dabaw pa kuno to sa mga pero sa barbagon sila. Standby sa kanila. May bangat lagi anak ni siyo. Badat, badat. Dad. Dad. Tefe. Lo. Alo, ang badat-badat. Oy. Awit tita. Naog. Awaboy. Ayun lagi ka boy. La, lamisa. Ay, wala sinila sa iyo pa na tol. Balik na nito mong kado. Kana kang kuya kinkin sa uta. Da sa lamisa. Mawala na kung sinila si Paligya kita ka sa merkado. Ikaw Bing, di ka uban Bing? Dili? Oh. Ano man? Agunsa mo? Yung tatundoy pre. Gulain na lagi sa bunbit ko. Ha? Narara pre, kuya isang pre. Yan ni Nganong ka naman mo inumon? dami mong tundoy. Ha? Ata pa nga Santa Bukid ta? Ha? Buga siya. Agubuga ka?
Nganong agubuga man ka? Biyaan sa iya uyab. Nanguyab na day ka? Nah, kalau saya uyap lumpur. Nay mo uyab mo na. Kalian begini ya. Ha. Hagsure ba ya? Nakaadto ka lang sa buhol.